Arizona sky. Apo po tingog po dis. Burning in your eyes. Siya Yana da yung pangalan ni. Where I wanna go. And the part of me that's you. Nindot siya kay timbre sa iyang kuan. Iyang tingog din. Kuan po ka ng nanay pagkatagning iyang tingog. Taas po tingog. Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon adlaw magreakta sa usa ka banda bali nga ato ni nareakan para itong niagi, pero ang nakanta ato lalaki, karon ang babae na po kanta. O atong tanawon ni siya karon. Ang banda nga atong pagareakan ron mo ang Antidote Band bali. Oo, Antidote Band. O kuan mo, subscribe mo sa ilang channel, Antidote Band Official. Oo. Kuan kana nga kuan ang ilang kuan channel. Sunod atong pagareakan niyang usa ka babae bali nga nagngan og Yana mo ni siya atong perminti makitaan nga ang request sa mga request pud sa uban nga mga viewers bali nga pakantahon po ng babae. Sige ra man kuno stig tindog-tindog o mali akong nabasahan dito sa comment bali kay atong nakita og perminti si kuan magud G-Heart bali ang nagkanta, ang nagcover sa mga kanta. Sunod siyempre sa G-Heart gid nga mga video ang atong matanawan nga wala gid kang Yana bali o kanang babae kay sa channel man to ni kuan ni G-Heart manang siyempre karon kay sa Antidote Band man gini sagol na gini na ikanta ni G-Heart nga pagcover og naapod sa kang Yana bali. Sila magid ang duha ang kuan bali mga vocalist bali aning kuan mga singer bali aning Antidote Band. O manang atong pagreakan ni karon siya kung unsa pa ring iyang pagkakanta ni sa Always Remember Us This Way bali. O kini kuan na kay kanta pero daghan na nagcover ni pero tan-aw na to kung unsa pa ring iyang version bali. Okay? Sige. Di na magdugay pero sa mabag-o nga nakita sa atong channel karon unya matinga mo nga nung atong giputol-putol ato nang gituyo kay kita usa ka reaction man maghatag tag opinion o insight bali sa kada putol nato sige diha dayon atong ihatag atong opinion o kung napamanggali makalimtan nato ato na lang ikon ngadto sa katapusan pero kada sagan nga mo nay putlon gid nato kay para mahatag gid nato insigida. Okay? Sige. Di na magdugay. Wala mo tayo lang gihuwat, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Bali pahinga, bali si ano ni G-Heart bali. The Arizona sky. Apo po tingog po dis. Burning in your eyes. Siya Yana da yung pangalan ni. You look at me and babe I wanna catch on fire. It's buried in the soul, that California gold. You found the light in me that I couldn't find. Okay kayo? So when I'm all choked up and I can't find the words, Nindot. every time we say goodbye, baby, it hurts. When this Wa ko ga kuan po na ni ba kay sa tanan nga video magud kada sagaran nga mga post matanawan ako ang kang G-Heart magud nga tingog gud o siya may mukanta bali pero nindot mo po din si Yana da ayo Yana ay pangalan ni iyang kauban pero nga babae bali ni G-Heart bali mo sa Antidote mo niya band bali nindot mo din tingog dayo kaingon po tag unsa kuan kay karon pa punta nato na first time nato ni nga nag-react bali ani ni Yana bali sa Antidote bali nga singer gihapon. Nindot po tingog. sun goes down and a band won't play, I'll always remain.
Love is in the night, always trying to ride. We don't know how to rhyme, but then we try. Oh, And all I really know, you where I wanna go. And the part of me that you will never die. napikaugalingon na yung version po, no? And I can't find the words. Okay. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and a band won't play, I'll always remember these ways. Oh, Kini nga kanta gid grabe kadaghan na magini nagdaghan na gyud nagkuan ani cover bali kay usa pod dali masabayan. Pero depende ra gyud sa magkanta gyapon kung nindot ka mo hatag og version balik ka o galingon nimo ba. Kay susama ni karon oy gyapon gihatagan og naay iyang utro-utrohon pod gamay ba. Pero mostly gid na gid sa original ang kuan. Ambot lang pod kung unsay kuan ani tanaw na to sa padayon sa taha kay well, I don't wanna be just a memory, baby. lahi pa nga version niya ano. So when I'm all told up and I can't find the love, Abot man. every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down, Ato madungog sa iyang kuan ba sa iyang tingog bali. Nindot siya kay timbre sa iyang kuan. Iyang tingog din kuan pod kanang nanay pagkatagning iyang tingog taas-taas pug tingog. Sunod na po day lock po ng bayhana po day siyana po dayo. Okay po kayo. Oh. Kumplito po siya nindot ka paminaw ng ilang audio good. Oh, nindot kayo. Nindot po ba kakanta pod? in a bed won't play, I'll always remember us there. Oh, di ba? Dahil yung When you look at me nas G-Heart to. in a hall of face, I'll always remember us this way. Okay kayo. Thank you so much. Okay, atong dungog na po ang usa ka kanta bali sa kon nga gi-cover sa Antidote Band bali. Pero ang nikanta karon dili na si G-Heart bali. Ang atong gipagareakan karon nga singer bali nga si Yana. Ilang kauban member gihapon diri sa kuan band bali. Pero kay nakakuan mo ni sa iya kay kada sagaran gud nga daghan kay upload si G-Heart manggod. Mo'y pinakadaghan og upload bali sa bahin sa cover bali din kang Yana bali panaggamay ra di ay. So mo ni karon na anay channel nila nga kuan sunod si Yana ang nakanta mo nang atong gireakan kay lain man pud itong kang G-Heart gud nga channel gud bali. Karon atong gireakan ning kay Yana di ba daghay nag-comment nga kuan ra kuno ang girl kuno diha numero tindog-tindog ra kuno way kuno kanta-kanta kuno. So mo ni karon mo ni inyo gipangita karon nga kanta bali nga si ang panganda ay si Yana. Ni kanta na gid siya nindot gid ang tingog pod nindot kay timbre sa iyang tingog quality bali taas pug tingog napod si kuan maniyag pod mo di ba
Makaingon ta di gina masulti gidayon kana kay naamang gina siya diha. Di sa ato panindot gina siya mukanta gid pod. Pero karon no nabagay kay sa iyang gikanta karon nga one always remember us this way. O tinuod daghay nag-cover na ani pero depende ra magud sa pagkanta pod. Kay sa iya karon iya pang gihimahimuan pod iyang kaugalingon nga version bali. O iyang lain-lainon pod ba nga dili masundong ato sa original gali, di ba? Ato mga dungog ganiha. O nindot sig tingog. O unsa inyong kasulti sa atong video karon, i-comment niyo sa atong comment section. Sa mga bag-o diha nga nakakita unya wa pa ka naka-subscribe. Unya ganahan kag ingon ani ng mga video, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-komenta ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Paki-follow na lang po sa atong Facebook na sa description. Ang link bali atong gibutang dito. Kung gusto mo dito mo tanaw, i-click lang na ninyo. Direct na mo dito sa akong Facebook. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.